ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kahusay, labi na gyud dinhi sa atong nasod ug sa mga nasod sa Russia ug sa Ukraine nga naggubat karon. Ato sang iampo ang kalampusan sa atong kantamisa karon ni Father Charles karong hapon 5:30 ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa mga grasya ang ilang ikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios itong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, naghatag ikaw sa sakramento sa Pasko, diha sa bag-ong panagsabot sa kaluwasan sa tao. Ihatag kanamo aron ang gisaulog namo diha sa pagtuo sundon unta namo diha sa pagbuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo ug sa mga Saduceo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tawo nga nabanhaw sa Jesus ug nagmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod pagkasunod adlaw, sanglit gabii naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe, nanuo ug ang gidaghanon sa mga tawo miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw ang mga pangulo ug mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa Pangulong Pari nga si Anas, ingon man kang Caifas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa banay sa Pangulong Pari.
Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles o gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo o kinsa mang ngalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo sa katawhan ug mga kadagkuan sa templo, kun kami gisukit-sukit karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakul ug sa unsang paagiha siya naayo, nan angay masayod kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan naayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutupod og balay nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang batog nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Painang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paing na sila nga madlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, katingalahan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya niini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato
sa kanto. O Ginoo, itugot ka namo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka namo ang kauswagan. Daygon siya nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo Dios o gihatagan kita niya sa kahayag. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutupod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas, kaginganlag kaluha, si Nathanael, nga taga Canas, Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, ug ang duha kalaing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila miingon, muuban kami. Busa, nanlakaw sila og nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila'y nakuha tibuok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus didto sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, mga higala nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayud. Siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila didto ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro ug gibira niya sa lapyahan ang pukot nga puno sa mga dagkong isda, usa ka gatos og kalim-an og tulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila,
dali ngari og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kon kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang pan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa nakapalig-on sa pagtuo sa mga apostoles na di na gid sila mahadlok bisan pagpatyon, kanig yung pagpakita ni Jesus sa paagi nga milagroso ba, nakasinati silang mga milagro sa pagpakita ni Jesus. Dili lang ang milagro mo ay nakalipay nila, kung dili ang presensya ni Jesus nga giagi niya sa milagroso nga paagi. Sama aning mga apostoles, wagid sila'y nakuha sa ilang pagpanagat tibok gabi. Unya duol na lang sila sa lapyahan na ay taong niingon, itaktak inyong pukot dapit sa tuo. Pagtaktak nila, 40 na nilang kuha nga isda. So isip mananagat, kibawag yun sila nga lisod kay ta makakuha og isda, dagko pagyod nya daghan pagyod, aning orasa, aning dapita, aning klasihas tubig nga duol na lang sa lapyahan. So sayod gid sila ana, pero kay ning abot man ang dagko kayong kuha, di na ni siya normal, abnormal na ni, ug way Ginoo di ni mahitabo. Nya tungod aning maong kasinatian, nya doon na pagigasunod-sunod daghang mga kasinatian, nalig-on sila. Kamo, lig-on ba mo sa inyong pagtuo sa Ginoo? Musugot mo og dakpon, prisohon tungod aning inyong pagsimba? Musugot mo? Kung naaron dinhi, musaad, mubutang og warning diha, tanang muso diri, pusasan kay dadon sa prisuhan. Nya kung masipyat og tubag, putlas liog, musugot mo, musimba pa mo. Na, butangan na diha ba? Tanganag karatula. Nya na ang tanang mga kaning mga gitawag natog mga personnel, andam nas pagdakop kinsay muso dire o kinsag mumisa. Mumisa pa ta dinhi o ipadlak na lang tani. Ambot lang ka, ug naa pa ba ka? Lisod man gani karon sa managtiayon ang pagsustenir sa ilang kaminyoon nga sila giga agri ana nga sa kasakit og sa kalipay, sa sakit og sa maayong panglawas, sa kahamugaway og kapitos, hangtod ang kamatayon mobulag kanato, saad man gina nila, daghan man gani kay na nagbuwag ana. Ngano man kay wa kasinati og presensyas Ginoo ni anang maong relasyon, ni anang maong panimalay. Pero baka sinati lang ta, ma-experience nato, malig-on gyud, di ta mahadlok, lig-on kay ta. Pero kining pagsinati, gaagad pod ni siya og sana tinuod nga pagtuo. Si San Juan, gibutang diri ang gimahal ni Jesus, mao dayoy unang nakaingon, hala, ang Ginoo man na. Lingi ako no na imong tupad. Unsa imong nakita? Kala silingan man din ako. Hala, kuan man ni. Wa man ni bayad-bayad sa utang. Hala, ang libakira man ni kayo. Ana, no? Hala, ang kusog man ni mga saba ni inigsod sa pari sa nya na sad ay kural na sad nilon, kabit na sad niron. Anhara ta kutob diha, di ta kalahos kinsa man ni. Mo na inigsulti sa imong bana, moingon imong bana, I miss you. Nga nga, lasilas diyan nimo diha.
luod biya nimo. Hilom di ay. Ui biya nimo ana. Kutob raman ka diha nakakita niya. Ui naman niya kung bana magyuningo mga emisyo. Hapit naman tingay ni mamatay. Gamiridam siguro ni. Nga di man nimo ingong ay misyo pero siya di ay tinuod gid ito yang kasing-kasing nya wa man nimo gi-recognize. Hilom di ay ana lamang ka, imo ramang supo-supohon, dito na lang niya gipada ang message nga emisyo sa lain. Uy, ni-respond man dayon. Niingon man sa dayon, misyo to. Wa na, sila na yung magsigi og exchange. Dito mo siya nakasinati. Muna, unsa man di ay, kining pagtuo nga makakita tag Ginoo, nag-agad sa atong pag-recognize sa Ginoo. Nya unsa may una gyud og pinakanindot nga prinsipyo matud pas unang pagbasa og sa atong tubag sa Salmo. Unsa to? Ang bato nagisalikway sa mga magtutukod na himong uluhang bato sa kanto. Na sabot mo na. Sabot mo wa ang pasabot ana na amang mga kaayuhan no, sa atong kinabuhi kanang kaayuhan nga murag way lami kana bang kaayuhan nga wa kay nimo kunuhay dili makapa-excite nimo ba mauna siya'y tinuod na presensya sa Ginoo. Di ba ningon ang Ginoo unsay inyong buhaton sa labing ubos maunay inyong gibuhat nako. So ang Ginoo naas labing ubos, sinalikway ba? Sinalikway. Pinanglitan. Hay may ganahan nimo, muingon imong asawa nga I love you o muingon imong asawa sa may laing isulti wa mo ko'y asawa gon libog na hinuon ko ani. Hay may imong ganahan, moingon ang imong asawa I love you o moingon imong asawa okay ra gid nakog magsugal ka. Asa man ana imong ganahan? Og ikaw bana nya sugarol kay kastanan, adik kay kasasugal. Imong asawa moingon I love you or moingon siya okay ra gyud magsugal ka. Ang bana nga sugarol ganahan gid siya nga ingnon okay ra gyud magsugal ka punan pa na nako imong puhunan ana aw sus maglumpayat na pero katong I love you baliwa to niya pero nalimot siya nga tungod kay iyang asawa na higugma niya munay hinungdan nganong makasugal siya. Dragos mga bata sad mga bata ingnon sa mga ginikanan katog nagsayodong ana pag nga na ng cellphone, pag nga na ng computer, kay na, hapit na alas 10, katog na, karon makamata kag sayo ugma. Hay may ganahan anas mga bata, o kadto ba kang moingon ang inahan, okay ra gyud bisag magbuntagay kag kuan diha, kana ganing cellphone or duwa, ingna lang kog wa na kay load. Hay may ganahas mga batan-on na o mga bata. Kadto yun. Pero hay may presensya sa Ginoo ato nga makaayo gid niya. Katong matuog og sayo, nya mata sag sayo, di ba? Hay may ganahan ninyo yun, palit og slot. Or maayo mo sa inyong cancer. Hay may ganahan ninyo ana. Ganahan kay tang maayos cancer. Pero di ta ganahan anang papaliton ta para mutabang sa simbahan. Pero hay may maayo ana, hay manggit tinuod nga presensya sa Ginoo diha. Ang kaning pagpalit og slot. Atanawa ha? Niadtong Abril 3 ug Abril 4 dito sa Capilinia. Ato ning hisgutan kay mao man ni ang para nako nindot kay nga experience nato dinhi. Ang mga tao way hunong adto. Murabag puno yung kaistaw, pertig yung lipaya nga mag-consecrate sa Capilinia, nag-concert, nag-overnight, vigil, nag-rosaryo, pertig yung tao. Pero, 45
mil ang budget ato gikas pagtukod hantod pag-consecrate di 45 milyones ang budget ato, di ba? Kinsa may nakaingon na natukod to siya ang mga namalit og slots kanang way lami nga pagpalit unya naningkamot gyud tricycle driver, habal-habal driver ang uban sad mga maid, ang uban tindira, ang uban kanini ang mga buta, masahista, ang uban sad mga milyonaryo, ang uban mga businessman, ang uban katikista, ana namalit ato ba? Mautoy nakaingon pero wa biya nay lami, way lami palit ka ng slot. Mautoy nakaingon nga purting ninduta sa nahitabo ug hangtod karon purting daghana sa experience of joy, healing, conversion, strength sa pagtuo kada bisita didto niining kapilinya. Mo na karon mga tao to sigig yung bisita. Matod pa ganing Monsignor Ruben, nagkita may pag-ordination ni Father Charles, siya naglibog pabitaw koron Father siya, unsa may buhato na to na 40 namang tao mo adto dito, wa pa biya ta ka-assign og pari. Naku assign ni dayog pari nyo. Kay ang mga tao ba daghan jud kay dito ana. Ang hamag butangan rato nimo dito og mga lay persons nga may unsay ato, nay misa, nay kumpisal, pahilog ta mi, magpa-pre-over unta mi, daghan man gyud pari. Nako mo na naglibog pero di na mahitabo karon nga nahimo ng center of kaning kuana bisitahonon of faith nga makapadasig kay nato kun wap ata mamalit og slots. Karon dinis atong simbahan kita mo dinis nahitabo kana dihang grounds asa nalipay mo ana nga ingon ana na naron spaltado na nalipay mo nalipay mo nga tuan ang atong agianan dito wa na mag-agi di anang tungod sa atong pultahan. Lipay. Pero kana palitanan pa biya nagslot. Dagang nalipay ana ay kading atong akan ni simbahan human naman ni pero kana diyang grounds kana diha ngadto pa doong sa gawas ni dako na sang dan na espalto pa nalipay mo ana. Pero palitanan pa biya nagslot. Na kanindot unta nga kana lipay tanap sa ako pati na kong lipaya kana diha kanang atong giagya katong barrio pista tadiya kanindot diha dapita anang atong gi abunuhan nindot na kaayo na gamit na gud ta diha hasta karon ang atong mga igsuon ang mga lumad naaron sila diha ganubina para sa kapistahan karong katapusang Huwebes kay ganaman wa naman magamit naman nya lipay kay tana pero palitanan biya nag-slot. Nabi ataroy negative. Na naman tay halin sa atong slot, no? As of yesterday, ang atong halin sa DOPS nato para sa project niabot nag 2,133 slots. Pagpaka nato ang namalit. Pero ang gasto nato diha ug atong i-convert into slots ning abot na pog mga 10,000 slots. So short patag gilamoy raning niya. Short patag mga 8,000 slots sa pagkakaron. Sa kani palang tanan natong gihimo kay ning hunong man ta ato kay atong gi unang kapilinya. Pero sige ta diri padayon kay haron sad manindot-nindot atong lugar. Pero ako nituog yung ko ani nga mupakita ang Ginoo sa iyang presensya kun ato ni siyang dawatod nga kana bang okasyon mura man ta ni og way kuha ba sus wa joy kuha kuhangan tag 8,000 ka slots wa gid tay kuha nya moingon ra din Ginoo ay ngutan naman ko nya ganiha pagdayon akong naog saom ni Lord wa man gini kuha negative naman niya to pa ditoy gihatag nga bill ay lain na sad mga 1.3 million ingon saom man ni Lord wa na may kwarta yan naman sa ning bill siya nga ay itaktak lang ng imong pukot karong alas 6 ako asa na ko kung sa'yo pukot siya ay ka na bang slot ba ibaligya lang na karong alas 6 tanawa diba sunod simana mabayran na ako tuo ko na
Daghan ginirong mamalitan kay haron mabayran taning atong short nga 8,000. Mosobra pagay ni moabot pati gitingin ning 15,000 ang halin. Ato o mana dili. Tingnan natin. Sige kanon. Nindog ta. Mga igsoon, uban sa kasadya tungod sa pagkabanhaw ni Kristo, mudangop kita ngadto sa Dios sa tanan natong panginahanglan sayod kita nga siya gamhanan, manggihatagon og maluluyon. Busa moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, mga obispo ug mga kaparian, nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok kalibutan nga makabot na unta ang tiunay nga kalinaw nga gihatag kanato sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og himpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong Abril 17 hantod sa 24, 2022 nga motak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, dungga kining among mga pag-ampo, kay amo kining gituboy diha sa lig-on nga pagtuo ug paglaom, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihanamon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalan sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paymaya sa iyang ngalan,
alang usab sa ato kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang mahigugmaong panagbinayloay sa mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw. Luwasa kami sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay sa kinabuhi ug tabangi kami sa paghigugma sa mga butang nga saging harian sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon, sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, wabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalatod na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo dila ako angay nga mokalawat kanimo, apanay pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Felt your word burning within us. Your word unlocked the hardness of our hearts and open our eyes that we may see you hidden in the broken bread. Lord, you lay down your life as bread and wine we see. Give strength to our hearts and made us shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, bantay sa imong makanunayong gugma, kami nga imong giluwas, aron kami nga imong gitubos, pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga presensya, divine presence. Nya mahitabo ra ni kung atong pilion pagbuhat ang gustong isalikway nato. Kay mauna diha ang tuburan sa milagrosong gahom ni Kristo. Update sa atong slots, ako nang kaingon kaganiha, ang atong halin niabot nag 2,133 slots sa dupes nga atong gipamaligya. So, ang ato pangkuwang napatay 51,867. Mahalin ka ni Gorot, dili? Kana, yun, positive yun ba? Siya ro, mga tulo ka tuig, di gini mahalin. Tulo na lang ka tuig kuwang nako dire. Mo ano lang sa nang tulo ka buwan, di naman sa takapahimo sana, amulang sa tag senior citizen nga, kanus at taga-ag libre sa mga pagkaon, di na sa noon kakaon. Ay, tuluhan na lang kabuan, hotdan ng 51,867 aron magamit na ni natog construct, kay pahimos patag tanaw-tanaw, bitaw mga igsoon, madasigon unta ta kanunay nga mosuporta dinhi, kay daghan tag mga proyekto, dili para sa pagpagarbo, kung dili para sa gikinahanglan, nga atong magamit dinhi sa atong simbahanan. Nya akong ipahibalo pag-usab nakarong hapon alas 5:30 mao ang kantamisa ni Father Charles Quezon, atong kaugalingong parokyano nga nahimong pari ni adtong Abril 19. Karon Pitsa 22 maghimo siya sa iyang kanta misa. Ako sa na-ordain sa ko June 22. So, murag mahog sa mansari sa ninako ng adlaw tingali. Ito, June 22, 2004. Wala, hapit ng matay. May na lang. Kaagitag mga 18 tuig sa pagkapari, makaabot pa. May lang na inana. Kamo, sa may inyong legacy nga to langit. Ako, ang akong legacy, kanimang pagpamaligyag slot. Ang inyo, sa may inyo, be.
ang pagpalit sad. O kana o. Aram din na, bright yung kay mo da. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the